Igsoon, gibati ba nimo nga nabalaka ka? Gibati nimo nga naluya ka sa mga pagsulay na imong naangkon karon. Adin imong gibati nga wala sulay makatabang nimo. Hinumdumi nga na ang pulong sa Dios makahatag og kadasig kanimo. Nagaingon siya sa 1 Peter 5:7, cast all your anxieties on him because he cares for you. Praise the Lord. Diyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya ang Dios nga nag-atiman kaninyo. Pagkanindot sa mensahe sa Dios, na diin kita dili ta makabaton og kabalaka kung naata kanunay diha nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo igsoon. Nindot kaayo ikinabuhi ang iyang pulong kay hatagan ta niya kadasig sa ato pa ng pagbangon igsoon ni gala makabaton ta og gugma nga gikan sa Dios. Mapuno ta sa gugma, dili ta maguna-una og mga daotan sa atong kinabuhi. Doon na bitaw ko makita diri sa social media naga-suicide. Wala man ko kaila ato niya pero grabe jud siguro gibugaton nga yang gibati igsuon. So nakita nato nga nag-andam na gid siya og PC. I don't know what ko katiwa sa ato basta gagaga pray ra ko para niya nga unta dili niya buhaton to sa iyang kagalingon na putluon lang niya ang iyang kinabuhi. Naara man jud kasulbaran basta mosalig lang ta sa Dios. Ano na ita nga magpalig-on diya sa Ginoo aron di ta madala sa mga tanang mata nga mga pagsulay nga mudangat sa atong kinabuhi.